Hi guys, welcome back sa ating panibagong video. By the way, this is Bisaya React. So ngayon guys, today is Sunday ulit guys. So Domingo na naman karon, so wala naman tayong pasok sa trabaho. So ngayon guys, I still gapo naman matanaw yapon sa atong paboritong Viners sa Bisaya. City Hall Viners guys, sa mga wala pa ka-subscribe sa City Hall Viners. Subscribe niyo sila guys sa tanang Bisaya React. Hello, shoutout sa inyo guys. So ngayon guys, ang akong tanawan karon ay ang Dokyo Barumbado part. So nalingaw yun ko sa Dokyo Barumbado part. Sa Dokyo na part na yung Barumbado. Dokyo Barumbado na lugar ko. So nahumanan ako tanaw ang part 1 tsaka part 2. So ngayon part 3 taro ko guys. So parang guys. So let's go. Ay, Dokyo. Ako sa mo? Uy, naon sa mga... So, bali guys, kung naobserbahan niyo ang gamit sa Secure Biners na pang kuha na ni guys, pang video nila sa kanang ilang mga video nga gigama is cellphone lang pagka may pagkakuha na obserbahan ako. Pero maayo pagkakuha na pag maayo sila mula kumbaga transition sa ilang mga video. So, nato ipatiran si Quanti thing. So, proceed. Ka! Maman, nakay problema? Ano mga nukul ka na kung galingkod makuha na? Mamang katuyo, magipag kaglingkod haning dalan. Ay na magkadako anong wana. Ang anong hana pa may katuyo ko ay kapalong galingkod ko niya manulod pag ika. So ako na sa'yo pa na eh. Kisa man di ay? Ikaw mo isaypan. Kaya nga anong katuyo-tuyo mo kaglingkod haning tukan ng dalan? Pwede mo ka malingkod ng dagat, oh. Ay payag galing ka sumbagay naman to. Maman, sukol giday ka? Ikaw balibaran? Sugahi giday ka? Dahil pagkahin to. Sukol ka? Ha? Oh, turo dili na lagi. Bali po kapag kaisip po kayo ni Moroy. Karoon na yung pagkatawa, ha? Bali, sorry na ko. Labay na kasa ka pa dulo. Mukudapin lamang ko are. Tarong-tarong nga kay. Ay, napagpabong ka ng dalan, ha? Lagi. Abong ng dalan. Balik ka ganyan naman kaginat. Ate, Tripping naman ang imuha. Giing na naman ka na kung dilisig pabong nga na akong dalan. Dapat na pinabitaw ko. Bisan pa kay kapataka-taka kag lingkod hane. Kani mo nakita hane. Ako ani mga agyanan mo di sa pitatatag lingkod og kalibang. Oh, nalahipos sa kanan ng imo agyanan. Ganahan kay imong pamilya mo maghihipos sa imong mga bukog ako ng pambalion. O mga pila mo na akong pamilya ng wa man sila labot han eh. Maman, nakay problema? Murabi kang sikin sa makastorya roy. Maman, wala kay lagkinsa ko? Sikin sa mo di kasi ako man. Man si Dokyo Barumbado ko. Oo, ako kailan ni mo roy. Dapat makailag kag kinsa ko kay usa ko sa pinakasikatan ni Tibok Sikihor tungod sa akong kaisog. Muna ibutang ani mo aning patakan ha. Bayo wala ko labot po nan. Wala di kailangan. kilak. Balik man dahil ka. Bayot na lang. Eh, pero pa. Si David, si Kuano. Si David, magpartner ko di si Kuano, partner di si Telio, si David, si Kuano, si Escardo. Kita lang ng Dokyo nila ron. Tago. Dokyo. Agoy, patay. Lakit sila. Patay mo ron. Tagot. Ay, pas. Ayan. Tagak-up pa rin sila. Ala. Maayo pag director ni Kuali ni Iscardo. Guys, go. Wop. Dungan. Ako wakit mo ko gabi. Kau tutun po ko. Di mo nakadlaw. 200, 5. Wak.
Oh. Ayo. Patay na ron. Eh. Mm. Oh. Kato mo di na mo na ako masakpan. Nahalap ko, Squid! Nahalap Harimo. Harimo. Pungot ko pa kay ninyo anang pupuk ninyo na akong tagugo last time. Pre. Lagi! Dali, gawas tayo. Gawas tayo. Dali. Tay. Ang mga buanga mo ha? Mama, dito dukyo. Mamang gipukok ko ninyo akong tagugo atong naging adlaw. Na. Dili ako to siya Kay ato. katong part to dagi katong ilang natuog si Kuan, natuog si Dokyo no. Natuog si Dokyo niya gi bunala ni Kuan. Ni nila ni Isker Dog ni Kuan ni David. Dali ko kanto. Di, gisugo ko niya to. Wala biya. Mamang iyo magisugo. Wala biya dukyo. Kali man ko tuura ko. Di siya biya to. Nagkanta biya ko ni mo ato. Kanta. Siya ato. Pero nga nung kuyapan magkukalit. Kani? Kaya naman ka nako, nya yun po siya ato. Wala ko gingon biya. Kabulukan sakit kaayo to. Wala biya. Ito. Sorry. Nagkabalo mo sakit to dili. Dili siya ato lagi. Kabalo ko sakit to. Mamang katago-tago mo ron. Ate Ikaw David. magupod. Yung to. Mamang katago-tago mo ron. Yung siya tago ta. Hindi ako gingon ato to. Sa ko biya. Ingon ka to. Yati, sakit ka yung kong buhat. Dukyo. Sakit ka yung kong buhat. Okay. Okay, Tokyo. Ang saman. Asam isa, pre. Was David. Para to guys no, so mauro to no. Medyo bitin so siyempre na siya part 5. So part 5 guys, dili pa natatanawan ko ng part 5 kay napapilay mo ato no. So sa sunod semana ta atong tanawan, sa sunod semana na tanawan na to ang part 5. So maura dito guys no, sa mga wala pa subscribe sa Secure Miners, i-subscribe niyo sila guys. So dili mo magmahay kung inyo sila i-subscribe. Napaka permi, good vibes permi ang ilang mga video. So thank you.